sa mga buhat sa Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibok kong kasing-kasing. Uyog diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo. Malumo diha sa tanan nilang kamakalipay. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Halang dunog mahimayaon ang iyang buhat, ug ang iyang katarong nagalungkad sa kahangkuran. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Mayog maluluyon ang Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Itagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Ipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Ihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pagkadako sa mga